kasila sanglit ang pangan nga baryo adto lamang kini maaplikar sa mga dapit nga adunay mga lumlupyo gawas sa kitibuk ang sibilisasyon sa usa ka munisipyo o town proper nga sa kaniadto gitawag kini og poblasyon. Sa tuig 1973, ang konseho sa lungsod sa Ilongos nipasar og usa ka resolusyon nga nagbahin-bahin sa tibok lungsod o poblasyon area sa tulo ka mga managlahing barangay nga mao ang Barangay Western, Barangay Central ug Barangay Eastern Poblasyon ug pinasikad sa usa ka balaod. Ang mayor nagtudlo og leader sa barangay nga mao ang barangay kapitan ug ang iyang mga sakop sa konseho. Ang Barangay Eastern Poblasyon nakakuha sa silangan nga bahin sa lungsod o town proper nga adunay hilabihang lapara nga kahumayan ug ingon man ang wanang kaayo nga tugpahanan sa lungsod sa Hilongos. Ang labing una nga kapitan sa Barangay Eastern Poblasyon mao si Alfredo Villaruel. Sa paglabay sa mga katuigan ug diin formal na nga naorganisar ang lokal nga panggobyerno sa barangay, hinahinay na nga gipalambo sa mga nibarog nga mga lider sa Barangay Eastern Poblasyon. Ingon man ang mga sakop sa konseho niini. Pipila lamang niini mao ang pagbukas og kalsada nga nagsumpay sa kalye San Isidro ngadto na sa nasudnong highway nga mao na karon ang kalye San Juan. Gipalambo sa paghatag og epektibo nga pag-atiman sa panglawas ug sa kahapsay og kalinaw alang sa taga-Eastern Poblasyon. Pinaagi sa pag-establisar sa mga health center, gymnasium, pag-organisar sa mga tanod brigade ug ang pagbansay sa mga sakop sa barangay justice system ulo pong taga-pamayapa. Gi-improve sab ang sanitation sa barangay aron nga kalikayan ang pagkuyanap sa mga balatian ug ang paghatag og pagtagad sa drainage system. Sanglit kaniadto hilabihang dako ang suliran ang baha sa lapad nga bahin sa Barangay Eastern Poblasyon. Kung adunay kusog nga uwan, samot na kung adunay bagyo nga may dangat sa lungsod Ilongos. Samtang atol sa pagduma ni kanhi Kapitan Oscar Villaflor, iyang giablihan ang kabahin sa dike side aron nga libre kining kapuy-an sa mga pamilya nga way kaugalingong mga panimay isip selective settlement sa Barangay Eastern. Og diin gatusan ka mga pamilya ang hangtod karon nakapahimos diini. Gani gumikan sa maong kaugmaran nga nahimo ni kanhi Kapitan Oscar Villaflor, gilaraw sa konseho sa Barangay Eastern nga ang dike side nga kalsada ihingan kini pahitungod ni kanhi Kapitan Oscar Villaflor. Pinaagi sa usa ka resolusyon nga ilang gihandos ngadto sa konseho sa lungsod. Human nga nipanaw si kanhi Kapitan Oscar sanglit dako kayo kinig nahimong tampo sa ilang barangay apan subo nga palandungon nga daw sa nahikling ang maong resolusyon ug nahug na lamang sab sa kalimot. Ang Barangay Eastern Poblasyon nahimong Pinoy-anan sa di na maihap nga mga Hilongosnon nga nikulit sa ilang pangan sa mga malamposong lungsuranon sa nakadaiyang natad. Pipila lamang kanila mao ang mosunod: Mayor Inocentes Villaflor, Mayor Altagracia Villaflor, Mayor Rinaldo Villaflores, Vice Mayor Jose Villaflores, Arsobispo Cesar Garces, nga Auxiliary Bishop sa Zamboanga, Judge Absalon Fulache, DepEd Division Superintendent Emilio Ong, DepEd District Supervisor o nahimong konsehal sa lungsod sa Ilongos nga si Lilia Sabando, ang DepEd District Supervisor nga si Ma'am Vilma Rio, ang Assistant Regional Director sa COA Region 8 nga si Eva Fulache, Padre Antonio Ong sa Diocese of Maasin, Padre Roger Lombre, Padre Silso Falier, Padre Milver Alfante, Padre Randy Sauri, Rosario Ayan Ong Velos nga usa ka successful nga banker ug Certified Public Accountant, Rebecca Barbosa nga usa ka sakop sa konseho sa lungsod sa Ilongos kaniadto, Rogelio Yan o si Manong Iti nga nahimong ABC President sa lungsod sa Ilongos, Engineer Rebecca Sabando nga top 1 sa Chemical Engineering Licensure Exam o si Engineer Dennis Alberto Perez nga top 3 usab sa Chemical Engineering Licensure Exam. Aduna pay daghan nga mga
lumulupyo sa barangay Eastern poblasyon nga nagmalampuson sa ilang mga natad nga di na to maapil sa paglitaniya sa pagkakaron. Barangay Tagnati. Sa unang mga anyo nga ang karon mauna ang Barangay Tagnati, sakop pa kini sa Barangay Tambis. Human nga nibuwag ang Barangay Tambis gikan sa Barangay Bagong Lungsod o Barangay Concepcion na karon. Gikan sa utlanan ni ini sa Barangay Concepcion nga gimarkahan sa lapad kayo nga Salog River paingon na ngadto sa mga kabungturan mao ang tibuok gisakupan sa Barangay Tambis. Ang kabukiran kaniadto naputos pa sa hilameng bagaa nga kalasangan ug abunda pa kayo ang mga hayop nga mga layaw sa dapit sa Barangay Tambis. Maingon na sa taas nga bahin sa kabungturan niini. Giingon nga magsaoy-saoy dinhi ang mga baboy ihas, unggoy, manok nga ihas ug ang baga pa nga mga populasyon sa usa o Philippine deer. Sigun pas katigulangan nga ang pundok sa mga usa nga naglaroy-laroy sa kalasangan mutuod sa pagtuna sa sapa sa dapit nga nahimutangan karon sa Barangay Tagnati. Suma pa nila nga sagad sa mga nati nga usa adto magpahuwayan sa daplin sa sapa ug diin libre sila nga makapabugnaw sa ilang lawas ug makainom sa tubig. Gumikan niini ang mausab nga dapit ang tuuron sa mga mangayam ug hayop sanglit daw sa magpatara raman ang mga nati nga usa sa daplin sa sapa ug dili na lisod kanila ang pangpunggit sa usa. Matod pa nga sagad sa mga makuha sa mga mangayam maulang yun ang mga nati nga usa sanglit idlas ug igmat kayo ang inahan sa mga nati nga usa nga dali ra kayong magamatikod sa bisan gamay lang kayo nga kasikas sa kasagbutan og dali kining muiktin og makaliskuhag gikan sa mga kamot sa mga mangayam. Sa gayon nga makakuha sila og nati nga usa, adto lang sab didto sa maong sapa nila trabahoon ang paglimpyo sa nati nga usa og paghiwa-hiwa sa karne niini. Samtang gumikan sa kadako sa teritoryo sa maong baryo og ang nagpatak-patak nga mga panimay sa tibok barangay nahimong kuli kayo ang pagpatawag o panagtagbo sa mga lumulupyo, ingon man ang kakulian sa pagpahigayon og tigom mismo sa mga opisyal nga nangatungdanan sa Barangay Tambis. Sigun pas katigulangan nga sa kakaraanan, sa gayon nga doon ay patawag nga tigom ang Teniente del Barrio kaniadto, sa ibabaw sa usa ka bungtod sa Barangay Tambis, adunay gipahimutan nga usa ka kahoy nga gitawag sa mga karaan og badyong. Ang badyong nga gibitay sa tunga gyud sa bungtod hapakon kini sa makadaghan kay gayon aron sa ingon mulanog ang tingog nini nga mabati bisan naman sa labing hilit nga bungtod sa dakong bahin sa Barangay Tambis. Gani ang pagpatingog sa badyong dili lamang alang sa pagpatawag og tigom sa mga opisyal sa baryo. Napahimos lang sa pag-ayo ang badyong sa pagpahigayon sa tanan nga mga kalihukan sa dapit sama sa pagsimba, mga kasaulugan, ingon man alarma sa bisan unsa nga mga emerhensiya sa ilang dapit. Usa sa mga sakop sa konseho sa Barangay Tambis nga si Teodosio Pali nisugyot nga bukon ang hilabihang dakuha nga teritoryo sa Barangay Tambis kaniadto. Sanglit naghatag kini og dakong kahasol sa mga lumlupyo sa pagsanong sa mga pagpatawag sa barangay. Ingon man, lisod ang pagduma sa usa ka lugar nga dako kayo ang luna og nagkatag sa mananglahing lagyo nga mga lugar ang mga nimuyo nini. Og niadtong 1941, nisukna si Teodosio Pali ngadto sa amahan sa lungsod sa Maong Tuig nga si Mayor Melquiades Flores sa ilang laraw nga maglain na gikan sa Barangay Tambis og wa magduha-duha si Melquiades sa pag-uyon sa tinguha ni Pali. Sanglit, iya nakita nga mas makaayo kini sa kinadaghanan, ilabi na ang papanagan sa gobyerno sa barangay. Kung dali na nga maabisuhan ang mga lumulupyo sa mga kalihukan sa ilang lugar. Human sa magbubuwag nila sa Barangay Tambis, si Teodosio Pali, kinsa maoy nag-unaw sab nga sakop sa konseho sa Barangay Tambis kaniadto, mao ang nibarog nga amahan sa bag-ong himugso nga barangay. Gihinganlan nila ang ilang bag-ong baryo nga Barangay Tagnati. Sanglit, na ilaman ang sapa sa barangay nga mao ang tapukanan sa mga usa ug ang sapa didto ang hinluanan sa mga makuha nga mga usa nga nati. Barangay Bantigi.
Sa karaan nga mga panahon, ug diin wa pamabahin ngadto sa 51 ka mga barangay ang lungsod sa Ilongos, ang usa ka dako ug lapad kayong katunggan nga gisubayan sa gamay pa lang kaniadto nga sapa sa bangkiruhan karon. Usa kini kadapit og diin abunda kayo sa mga pagkaon sa dagat. Usa ka tawo nga mangiitan kayo sa pagpanginhas, pagpamasul, pagpamantak, pagpamanpan ug uban pang mga paagi sa pagpanguha sa mga nagkadaiyang gasa sa kinayahan sa naasoy nga katunggan. Ang maong tawo giilasangan nga si Masong. Matud pas katigulangan nga way sama kahanas si Masong sa pagkuha sa kinason, alimango, alikway, asan, kagang ug uban pa. Iya sab nga gitudlo ang epektibo kaayo nga pamaagi sa pagpamasul nga mao ang paghikot sa tumoy sa pasol ngadto sa usa ka tanom ug ang paglihok sa tanom mao'y timailhan nga adunay nikobit sa iyang gitaan nga pasol. Saglit magsigi man kini og lihok gumikan sa pagtandog sa isda nga nakubit sa iyang pasol. Kana mao ang gisunod sa mga tao nga bag-o lang nga nipuyo sa maong lugar. Niadtong 1951, atol sa pagkuso-kuso sa malaglagon nga bagyo nga Ami, giingon nga sa kadaghan sa tubig nga gihatod nini sa lungsod sa Ilongos, ang gamay lang kaniadtong nga sapa sa bangkiruhan, giingong hinglapad pag-ayo nga nitunga sa kaniadto usa lamang kadakong wanang sa katunggan nga niresulta sa pagkabahin na karon sa mga lugar nga mauna ang Barangay Katandog 1 ug Barangay Katandog 2 o nahimuwag kini sa yuta gikan sa lungsod sa Ilongos. Samtang sa diha nga nilinaw na ang panahon, human nga nagmangtas pag-ayo ang bagyong Ami nga nikutlo og daghang kinabuhi sa mga Hilongos nun. Napatikdan sa pipila ka mga tao ang pagdagsang sa ilabihang daghanang mga punuan sa kahoy, lakip na mga gapnod nga napundok sa kabaybayunan ini. Ang maong mga kahoy nga naanod sa baha nga mugna sa bagyong Ami ang nabuhi sa ilang dapit ug wa kini matun-as ug mamatay. Sama sa ubang mapunuan sa kahoy nga gianod sa dakong baha nga gidala sa bagyong Ami. Ang dagko nga mapunuan sa kahoy nga sukad kaniadto ni sugod naglipang sa ilang dapit, gitawag kaniadto sa mga unang mga lumulupyo nga kahoy sa bantigi. O pag-abot sa panahon nga nibuwag ang bantigi gikan sa iyang pagkasakop sa Barangay Katandog 2, ang maong bag-ong baryo nga nahimugso gihinganlan sa mga residente og Barangay Bantigi. Ang Barangay Bungaw, usa sa mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga abunda sa mga produkto sa agrikultura sama sa humay, mais ug uban pang mga lagutmon. Napalibutan ang Barangay Bungaw sa mga barangay gikan sa lungsod sa Hindang o sa lungsod sa Ilongos, sama sa Barangay Maasin, Barangay Katipunan o Barangay Kapunlusan sa lungsod sa Hindang, sa amihanan nga bahin sa iyang utlanan. Samtang sa kasadpan mao ang Barangay Paa o ang Barangay Santo Niño, sa amihanang silangan mao ang Barangay Proteksyon o Barangay Bagong Lipunan, o sa magatang bahin mao ang Barangay Santa Cruz. Sigun pa sa kakaraanan nga sagad sa unang mga lumlupyo sa Barangay Bungaw, mao ang mga tao nga gikan sa isla sa Bohol, Mindanao ug sa Cebu. Sa mao nga mga panahon, sagad sa mga bag-ong lumulupyo dinhi nagtukod sa ilang mga panimay sa amihanan nga bahin sa barangay. Sanglit hilabihan pa mang bagaa sa kalasangan ug didto lamang sila nakapabarog sa ilang mga panimay sa hilit nga bahin sa bungtod sa Hilawinan ug Malbog. Ang unang mga nanimuyo dinhi nagsalig lamang sa ilang pagkaon sa pagpangisda sa sapa sa salog ug ang mga abot nila sa pagtanom og mga lagutmon sa tambok ni ini nga yuta. Atol sa pag-abot sa mga katsila nga mga konkistadores, wa sila makig-away sa mga dayo nga mga puting pamanit. Sanglit malinaw man sab ang mga dayo nga nakigkokabildo sa mga lumulupyo. Sa dihang nangutana ang mga katsila ug unsay pangan sa ilang dapit, ang kabataan nga mao'y ilang gipangutana nitudlo sa ilang mga panimay nga ana nahimutang sa hilit nga bahin sa bungtod.
Nisubli sa pagpangutana ang katsila. Sanglit, iyang naaninaw nga daw sa wa makasabot ang bata sa ilang gipangutana. Ang usa sa mga bata nitubag nga ang ilang bay naa sa kilid sa bungtod nga nag-umbaw sa sapa og nahimutang sa bungaw. Ug mao na kadto ang gipatik sa mga katsila sa ilang record nga bungaw ang pangan sa maong lugar. Samtang sa panahon nga gigupahan ang nasod sa mga Amerikano, hingpit na nga nahimong usa ka independente nga barangay ang Barangay Bungaw. Ang unang eskwelahan sa baryo natukod nitong sayo nga bahin sa 1920s. Ug diin ang yuta nga giugbukan ini gidonar sa banay nga Redulusa aron nga mapamarog ang unang mga classroom sa barangay nga aduna lamay duha ka mga magtutudlo. Atol sa kadahang gubat sa kalibutan, usa ang Barangay Bungaw sa mga balwarte sa mga Hapones nga niokupar dinhi o diin ilang gigamit ang tunghaan nini sa pagtudlo sa mga pinulungan nga ni Punggo o Hapones. Apan sa dihang napildi ang mga Hapon sa mga Amerikano nitong 1945, subli nga nibalik sa normal ang kinabuhi sa mga bungawanon o giundang na sab ang pagtudlo sa pinulungan nga ni Punggo. Nitong 1946, niabot na sa grade 5 ang mga classroom sa elementarya, samtang ang barangay high school natukod nitong 1975. Niabot sab ang higayon og diin nahimong buruka sa lungsod sa Hilongos ug sa lungsod sa Hindang ug kinsa ang tinud-anay nga nag-iya sa Barangay Bungaw. Apan sa ngadto nahilot rasab ang maong kasungian ug naangkon gyud sa lungsod sa Hilongos ug sakop niini ang Barangay Bungaw. Sa pagkakaroon, ang Barangay Bungaw aktibo nga giduma ni Kapitan Generoso Kaphiner Lor. Barangay Baliw. Sa sayo nga bahin sa 1900, diha na ipipila ka mga pamilya ang malinawon nga nanimuyo sa nakadaiyang bahin sa kabukiran sa lungsod sa Hilongos. Sa ilang tinguha nga makalingkawas gikan sa mapanamas-tamason nga pagduma sa mga kasila sa patag. Og nga dili sila gusto nga mapiksan sa kagubot tali sa mga insurrektos o sa mga puwersa sa gobyerno nga mga gwardiya sibil. Ang gusto lamang nila mao ang mabuhi o magpuyo nga malinawon og di sila gusto og kasamok sa pagpamuyo. Ang dako nga bahin sa mga bungtod nga naputos pa kaniadto sa mga punuan sa kawayan nga bagakay og libon pa kayo kini sa kabaga sa lasang. Hinahinay kini nga gihawanan sa maong mga tao og gitamnan nila og mga tanom nga baliw. Sanglit, ang dahon sa baliw mao ang nag-una nila nga gamitonon sa pagla og bisan unsa nga mga butang nga mapuslan sa usa ka panimay, sama sa banig, tulda, itakip sa bungbong sa panimay, sudlanan sa mga bugas ug asin ug uban pa. Nang labay ang mga tuigan, nagadaghan ang mga lumulupyo sa naasoy nga lugar. Nagkadaghan sab sila nga nag-iyahay og kultibar sa mga tanom nga baliw aron nga kini ilang ikabaligya sa patag ang ilang mga gama o mga obra. Sa pag-abot na sa panahon nga doon nay bastante nga gidaghanon sa mga residente sa maong lugar og sigon pa sa gisitar sa balaod, mahimo na sila nga makabarog isip usa ka linahi na nga baryo. Gihinganlan nila ang ilang bag-ong nahimugso nga barangay nga Barangay Baliw. Sanglit, wa man say laing lugar sa kabukiran nga ilang nasayran nga dunay lapad nga tanaman sa mga tanom nga baliw. Tuig 1932, unang nibarog ang duha lamang kaang-ang sa elementarya sa Barangay Baliw. Mao ang grade 1 o ang grade 2 nga doon na lamay usa ka magtutudlo sa pag-abot sa tuig 1960. Nadugangan ang pagtukod og mga lawak sa ringanan nga niabot na sa grade 3 o grade 4 og nadugangan sab kini og laing usa ka magtutudlo. Ang maong eskwelahan sa elementarya mao ang tambungan sa tanang kabataan gikan sa makasikbit niini nga mga lugar sama sa Barangay Hitudpan o Barangay Libertad na karon nga kaniadto sakop sa Barangay Baliw o sityo lamang niini. Ang labing unang nga presidente sa PTA mao si Victor Aus. Kinsa nangusog yun pagayo nga makumpleto ang tanang ang sa elementary school. Pinaagi sa pagbutang og dugang pa nga mga grado sa grade 5 o grade 6.
Apan sa una nga bahin, giingon nga naglisod sa paghatag ang kadagkuan kaniadto sa DEX kon Department of Education, Culture and Sports nga makadugang og mga lawak sa ringanan sa maong tunghaan. Sanglit bisan pa man og dunay madugang ang apan way magtutudlo nga destino sa ilang lugar. Sanglit way ikasuhol ang DEX alang sa maong magtutudlo. Apan usa ka buotang residente o magtutudlo ang niboluntaryo nga siya ang magtudlo sa kabataan sa mga nahibiling ang sa elementarya. Og wa siya mudawat og suhol bisan usa ka dako. Siya mao si Mrs. Flora May Lota nga maoy hinungdan nga natigayon gyud ang pagkakumpleto sa tunghaan sa elementarya sa Barangay Baliw. Atol sa pagmangatundanan ni kanhi Mayor Emiliano Milgaso o Mano Emil, nahimuwag ang duha niini ka mga dagko nga sityo hinungdan sa paghimugso sa Barangay Hitudpan ug sa Barangay Libertad. Barangay Nabal. Sa mga tuigan, sa wa pa moabot ang katsila nga mga konkistadores dinhi sa lungsod Silongos. Ang lapad nga kayutaan gikan sa karon nga mauna ang Barangay Uwak, lahos na ngadto sa utlanan sa lungsod sa Hindang. Sa lamang kini ka baryo kaniadto sa Magnangoy, gikan sa lapihan sa kadagatan. Tadlas sa lapad nga kahumayan ug kamaisan kaniadto. Lahos na ngadto sa kayutaan nga karon sakop na sa Barangay Santa Cruz. Giisip nga lakip kini sa hilabihang dakuha nga teritoryo sa Barangay Magnangoy na karon. Atol sa pag-abot sa mga katsila dinhi sa lungsod sa Ilongos, unang naaninaw sa mga residente sa daplin sa kadagatan ang usa ka dako nga kayo nga sakinan sa kadagatan nga sukad masukad wa pa sila makita og sama niadto. Nilabay ang pipila ka mga adlaw ug ilang naobserbaran nga adunay mga tag-as nga mga tao nga puti o pumanit o taliyog-tiyog ang ilong nga nagsulob og mga sinina nga wa pa nila makit-i sukad-sukad nga nakadaog gikan sa dako nga sakinan sa dagat ug di sakay kini sa gagmayng baruto ug hinahinay nga namugsay paingon sa lapyahan. Sa kakuryoso sa mga unang hilungos nun ug unsa ang mga matang sa mga tao nga naabot sa ilang lugar, gisugat nila ang mga dayo sa baybayon ug nakigbarter ang mga dayo sa ilang gitunol nga mga pagkaon o mga lagutngon. Bugti ang mga hiraminta nga wa pa nila maghikap sama sa puthaw nga kutsara, tinidor, mga bisti ug uban pang mga butang nga gikahinusan pag-ayo sa mga nitibong hilungos nun. Dinhi ilang nasuta nga dili mga daotang nilalang ang napadpad sa ilang dapit ug padayon sila nga nakihigala hangtod nga nagkasuod silang tanan. Gitudluan sa mga dayo ang mga unang hilungos nun sa ilang pinulungan ug ilang nasayran nga ang pangan sa higanting sakyanan sa kadagatan nga nagpautaw-utaw ginganlan og barko nga La Naval. Ang mga residente sa ubang mga baryo nga nasayod sa pag-abot sa mga dayo nga puti ug pamanit kinsa gusto sab nga makakita sa higanting sakyanan sa kadagatan magpanon paingon dito sa daplin sa baybayon ug diin ilang malantaw ang talagsaong sakyanan sa kadagatan nga nahidangat sa ilang dapit. Kada suroy nila dito sa dapit sa dagat nga mulantaw sa barko sa mga katsila. Moingon ang karaan nga mga hilungos nun nga adtutas nabalta hinungdan nga nakulit na gyud sa ilang isipan ang pangan sa maong lugar nga Nabal. Ug sa dihang nahimo na nga usa ka lahi kini nga barangay ang pangan nga Naval gikan sa barko sa mga katsila nga La Naval ang gihingan sa mga residente sa bag-ong nahimugso nga barangay sa lungsod sa Ilongos. Mabuhi ang mga hilungosnon. Hilungosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves.
Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka magbay, tamakanan ba yung yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 34, 38, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Ano na sab sila ready mix concrete Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, ano na tutok ka mga sangang tindahan na sayon kayong turon. Anaa sa karnihan sa merkado publiko. Naosab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Kagikanonay. O ingon man sa Army Flatch Street sa eskina sa Kabidal. Samtang, kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa Lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy o happy na family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Villaflores Clinic, usa sa pipila lamang ka mga klinika sa nasod nga accredited sa YAKA program sa PhilHealth. Kumpletuha lamang ang pagparehistro alang sa libreng konsulta. Palihog ang inyong mga PhilHealth ID. Samtang ang libreng konsulta ubos sa YAKA program sa PhilHealth matag adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado. Ana ang mga espesyalista nga doktor, si Dr. Evelinda Cabal Ubigayni nga ana sa Tambalanan matag alas 9 sa buntag sa adlaw nga Biyernes. Dr. Priscilla Hilboy nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic kada ikatulong nga Sabado sa buwan matag alauna imidya sa hapon. Ang Villaflores Clinic adunay state of the art nga laboratorio nga aprobado sa Departamento sa Panglawas. Kini mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod Hilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay ug humpungaway sab kayo ang ilang ward ug ang pribado nga mga lawak. Ingon man ang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod Hilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayon nga giugmad ni Dr. Eleanor L. Villaflor. Ubos sa pagduma sa medical director nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabahagan nila ni Dr. Rodrigo Kapahi ug ang tibuok nga medical staff. Hinumdumi nga ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. Concert sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamali lampian barato usok init kaling na ato nagta Lola Luz garantisado yun nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gitalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious. Game Day Threads, your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RV Flatch Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Amaras Pharmacy. Ania na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana na himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hit siya sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. Mahimo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan.
Ngita ka mo gaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales. Disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adtuwa lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o di bakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa to. Unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga mahinungdanon nga mga okasyon, tapok-tapok sa inyong pamilya o get together sa inyong mga barkada, suyi pa ang Rafael's Resort. Aduna sila lapad yung wanang nga haom kayo sa bisan unsang okasyon, birthday, bunyag, kasal, o guban pang mga tapok-tapok sa kompanya, pamilya man o mga barkada. Samtang naasab sila mga lawak nga kapahulayanan sa inyong mga bisita, mga lawak nga kumpleto sa mga moderno nga mga amenities sa presyo nga reasonable ra gyud kayo. Rafael's Resort. O gusto kag mag-relax, chill ko yung pamilya, mga amigong mga amiga o baka mga bisita, nagpaabot sa mo ang cafe sa Bayside. Atik pa gyud og maabi-abihon ug tamis pagpahiyom ang ilang mga staff sa Rafael's Resort. Ang Rafael's Resort adaan himutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Hilongos. Adto na ta sa Rafael's Resort. Lami nga pagkaon, disente, presentable ug gumugaway nga palibot, paspas ug nindot nga serbisyo. Aw, George ka ana ta mga amigo. Klase-klase nga mga lamian nga masud-an ang imong kapilian. Ug aduna kay mga importante nga mga bisita, dili gyud ka maawawan mo dala nila diri sa George Chikaan. Aduna sab sila hamugaway nga lugar alang sa bisan unsa nga party, seminar, convention o meeting. Ana sab sila catering services sa bisan unsa nga okasyon nga mo pahaom sa inyong budget. Tawagan dayon ang numero nga 0929-839-9459. Ang George Chikaan ana himutang sa Captain F. Flordelis Street sa lungsod sa Hilongos. Ato na ta sa George Chikaan. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay ania na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema permi, solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation og home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higante nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ala sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa tiilan sa Salog Bridge sa Sir Dan's Residence. Kontak ka na ang Sunmax Solar. Nangita kag lami, juicy ug swak sa budget? Tara na sa Don Mateo Lechon House. Tilawi ang among paboritong lechon manok, pork liempo og lechon bili. Siguradong juicy kaayo, humok og puno sa lasa sa matag kagat. Perfect para sa paniudto, panihapon, banding with family, barkada upang handaan. Ang Don Mateo Lechon House, Hilongos Branch, ana nahimutang sa iskina sa Captain D. Bilbar ug sa Kalye Kanunay sa lungsod sa Hilongos. Mahimo silang makontak sa numero nga 0997-927-0552. Don Mateo Lechon House, Hilongos Branch. Mahimo sab sila nga makontak pinagi sa ilang messenger account sa Don Mateo Lechon House. Samtang ana sab sila branch sa Dan Arkang Leon Street, Barangay Mantahan sa Dakbayan sa Maasin. Don Mateo Lechon House, Hilongos Branch.
Ang usa sa labing lig-on nga financial institution sa lungsod sa Ilongos, ang Rural Bank of Ilongos Incorporated. Napamatud-an na sa kapin sa 50 ka tuig nga gisandigan sa mga Hilngosnon, sinsero nga nagalagad ug nanalipod sa interes sa mga Hilngosnon. Dili na maihapa ang natabangan ug niasinso gumikan sa ilang nagkalain-lain nga matang sa loan sa labing ubos kayo nga interes. Rural Bank of Ilongos Incorporated. Mahimo ka usab nga moabli og micro deposit account nga 50 pesos lamang ang pag-open sa account. Online bank transfer sa tanang mga bangko sa tibuok kapubuan. Samtang ang imong gideposito siguradong safe, sanglit insured sa PDIC ang imong kwarta kutob sa usa ka milyon ka pesos. Ang Rural Bank of Ilongos Incorporated sa daan RV Villaflores ug alang sa imong pangutana mahimo sila mag-contact sa numero nga 336-2022-567-9606 ug aduna sab sila isang nga buhatan sa lungsod sa Matalom. Kontak lang ang numero nga 569-9036. Sukad kaniadto hangtod karon ang Rural Bank of Ilongos Incorporated nagpabiling kasaligan nga financial institution sa lungsod sa Ilongos. Kay ang Rural Bank of Ilongos Incorporated is your friendly bank. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM, soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka wagbay, tamakanan ba yung yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 34, 38, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di pa kaha sa 0949-5722-708. Ano na sab sila ready mix concrete Hilongos Aggregates. Ang Villaflores Clinic, usa sa pipila lamang ka mga klinika sa nasod nga accredited sa YAKA program sa PhilHealth. Kumpletuha lamang ang pagparehistro alang sa libreng konsulta. Dad apalihog ang inyong mga PhilHealth ID. Samtang ang libreng konsulta ubos sa YAKA program sa PhilHealth matag adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado. Ana ang mga espesyalista nga doktor, si Dr. Evelinda Cabal Ubigayni nga ana sa Tambalanan matag alas 9 sa buntag sa adlaw nga Biyernes. Dr. Priscilla Hilboy nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic kada ikatulong nga Sabado sa buwan matag alauna imidya sa hapon. Ang Villaflores Clinic adunay state of the art nga laboratorio nga aprobado sa Departamento sa Panglawas. Kini mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay ug humpungaway sab kayo ang ilang ward ug ang pribado nga mga lawak. Ingon man ang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayon nga giugmad ni Dr. Eleanor L. Villaflor. Ubos sa pagduma sa medical director nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabahagan nila ni Dr. Rodrigo Kapahi ug ang tibuok nga medical staff. Hinumdumi nga ang kahimsog sa panglawas usa ka bandi. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon. Anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Calgicanonay. Ug ingon man sa Army Flatsi Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time.
Amaras Pharmacy. Ania na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hit siya sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. Mahimo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Nagginhanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa, kay ania na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa Batanong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Ingita ka mong gaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales. Disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa to. Unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ang usa sa labing lig-on nga financial institution sa lungsod sa Ilongos, ang Rural Bank of Ilongos Incorporated. Napamatud-an na sa kapin sa 50 ka tuig nga gisandigan sa mga hilmosnon, sinsero nga nagalagad ug nanalipod sa interes sa mga hilmosnon. Dili na maihapa ang natabangan ug niasinso gumikan sa ilang nagkalain-lain nga matang sa loan sa labing ubos kayo nga interes. Rural Bank of Ilongos Incorporated. Mahimo ka usab nga moabli og micro deposit account nga 50 pesos lamang ang pag-open sa account. Online bank transfer sa tanang mga bangko sa tibuok kapubudan. Samtang ang imong gideposito siguradong safe, sanglit, insured sa PDIC ang imong kwarta kutob sa 1 ka milyon ka pesos. Ang Rural Bank of Ilongos Incorporated sa Daan RV Villaflores ug alang sa imong pangutana mahimo sila mag-contact sa numero nga 336-2022-567-9606 ug aduna sab sila isa nga buhatan sa lungsod sa Matalom. Kontak lang ang numero nga 569-9036. Sukad kaniadto hangtod karon ang Rural Bank of Ilongos Incorporated nagpabiling kasaligan nga financial institution sa lungsod sa Ilongos. Kay ang Rural Bank of Ilongos Incorporated is your friendly bank. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang tukma nga takna sa 93.5 Marion FM. Alas 16. Hilongos atong lungsod. Tunumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Diha sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa, ako kung wala ka.
pinalangga ko nga lungsod. Oh Hilongos, kumusta na ikaw karon? Mahal kong Hilongos nun, ikaw ang akong inspirasyon. Mga higala, kumusta? Madong good morning na pod, Hilongos! Welcome, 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 welcome sa lain o sa nato pagpanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, Hilongos sa Tulungsod, mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Isa na sa mupainong sangan sa kitibukan nga puwersa Hilongos. sa 93.5 Marion FM. Sangan sa itong pinanggaon, manggihon-honaon yung pangabaga samahan sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Mahal kong Hilongos nun, ikaw ang akong Sangan usab sa itong buutan nga mahan sa lungsod sa Hilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. na ikaw karon. Mahal kong Sagi hapon. Kini yung boss nga lagad sa kahanginan. Ang ito amigo nga way paglubat. Ang ito amigo nga di na yun bunguton. Najib Montera Cubio, makigdoyog ko yung pinanggahang to takarong untop alas 11 ang takla nining kabuntagon. Kabuntagon, kay suunang ko ilungos nun ining adlaw mga higala nga Sabado. Sana all bado. Adlawng Sabado kay suunan ko. Ting lingkod sa trono. Adlawng ting koso-koso hinay tubig. Ay! Adlawng Sabado ay! Hapit sa utso na oy sa buwan mga igala sa Agosto to 2026. Kumusta itong mga suki nga mga tigpaminaw? Manghinaot ko nga nakamudya karos ka piskay, kadasig, iman kamaya. Inito pa manag-uban, mga igala sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon. Hilongos sa tulungsod, mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Kumusta man mo karong buntaga? Ining medyo naglugdog na to, mga igala kabuntagon sa adlaw nga Sabado. O di mahadyo ko sa kuso ronda. Ha? Bro, dunay kuan ba? Dunay tilimadon nga di maayo. Kay naglugdong atong kuwanangan unya nganing horos mga higala sa hangin sa habagat nga posibleng dunay hulga mga higala sa pag-uwan-uwan dinis ato. Nga bro, di tingali maajoy kuso-kuso ron. Kung di po ka magkuso-kuso ka ron, porbidawa po kayo sulo bikalunis. Wa kay purol. Ha? Maximus Prime Palo, do. Good morning, do. Denay baod na why politika karon ha? Istorya tag positive vibes karon. Aron nga magkapahuway imong taas nga high blood do. Maulang ni oy. Ang paminaw murag tiguwang na dun tingali ko. Murag hinturok na pagduda murag tiguwang na dun tingali ko. Kay amot nga no musaka mga hundugo basta mo taas ang high blood. Gawas niya na, Urbida, kining, murag na hinti ko di malas ining mga panahon na. Okay, kagahapon, muna itong pahimangno, no? Kagahapon nga, pagbantay mo, diri sa atong kalsada, labi na diri sa tubangan sa St. Teresa, so, kining sa may patis, kay nanadiha ang pagbangag sa atong drainage project. Hilongos atong lungsod. Bantay mo. Sige ko ingon pagbantay mo, ako bantay. Yan naman. Maado pagkasyat na uskabo.
Mato pa kasi sa artista, oy. Ha? Di lamang kay usa ka tiil. Ha? Di lamang kay duha ka tiil, tibuok ka jud lawas. Aray! Ay, aray, pwede nga radya. Pwede nga radya, oy. Aray mo lang. Asa ka, ray? Di magod. Di sa ingon nga nagtinanga ako, no? Grabe na ko na nagtinanga ta. Oh? Ako pa, Manila boy, marunong man eh. Saan nga? Agbangag ba? Nagtuo man kog kana na ang lig-on ang akong gibarugan. Dili ko agis kamilay kay lado naman ilibot. Dili ko agis kamilay. Na namidpid ko. Ingtuntong ko sa kini ang simento nga nahibilin. Simento ko na solid ko na simento. Oh. Sus kay nakan naman ilawom. Oh. Unsa? Pagtikang panaho, hingda us-us. Hinghana ko og kini ang atras. Awahin ang tanan. Dito na. Katapusan ang nahibawan na, dito na ko punitas, ilawang sa bangag. Aray! Ang aray, oy, pati araja. Pati araja, oy. Nabitas pag akong sinilas, nakalapukay pa ko. Kahilakon ko kaso ko, pero ako lang mag-iutong ka na may daghang tao. Aray! Pero sa ako tundugan, wala may nagkatuing nga aboy. May nagkatuing nga aboy. Sakit ka to taon, oy. Baso galing kay Way Kabilya. Kay Purbidang diha pa'y Kabilya, pastilan. Barbecue Manila boy. Oh. Barbecue Manila boy. Purbidang. Hinahinay ta kong ibot sa kugalingon dito gikas bangag. Di kumpensaan, oy. Ha? Giingnan pa ko nila nga gigamzan po de kanimo. Mga to ko hunang dako kung tao. Saon taman. Oh. Human na. Human na salida, nasiyat na sa mga artista. Bote, klarong gaingon nga nahagbong sa kanal. Oh, saon na, sa karaang bilyaran. Oh, may istorya mga doon ni Ron. Istorya mga doon ni Ron. Saon na, sa karaang bilyaran. Oh, katong mga di, katong hingaligo. Basta mamatigdan nga di nga, gikan na ligo. Oh, katong lang, Victor Chobles. Oh, Bachelor. Oh, Tagor. Rin na kayo itong hinapay, hadsagan na itong naong, gikan ligo, ingnon na doon nga, hagbong mas kanal, ting. Aray! Nahagbong kanal, tinonoy, maligo mga itong kakahuman, oy. Maligo ka itong ka, oy. Magkalupit di ka sa lapok, di ka maligo. Nasyat taro de kado de kay taro bangag ka jud. Paghawas na naho aging santos ang naho na no. Ag inyong idol. Oh. Bongbong Marcos, enggo purbida ka ning bangag. Aray! Bangag. Narilit ka mas politika, no? Narilit ka. Di lagi na wisgo tagi anay, kamu po, oy. Apikihon po ko ninyo. Wala na ang imasol, Bung Marcos gapon. Nga naman, nay bangag. Nakita sa tiko din noon. Kamu na pagbantay lagi mo, adto mo kumpiyansa, no? Kanang tungtong mo anang gikan mga galagi kanang kautan, gikabutan. Adto mo kumpiyansa kay bida. Learn it from me. Learn it from me. Been there, done that.
Sakit. Sakit. Unsa ni? Frederick Rabi, gilaang de kang kanot boards. Posible. Lagay, turok na pagduda ni ini. Oh, ay pagkaunto walang balik. Igat. Oh, pagkaunto walang balik. Turok na pagduda, pastilan. Amigo mo tami. Ingundang na kong panabako anang Marlboro, bro. Mura ka po kong nanabakong Marlboro kaya ni as cannot permit. Lalay. Alas 10:18 Narmas Kabuntagon. Dudes Mania, Dol. Masuk good morning naman, Dol. Shout out sa Owen Lights and Sounds crew. Especially the owner, Boss Edwin Pallier from DJ Hitman. DJ Hitman. Tag 5,000 pa imong talent pedol. Masara na terte nga Hitman 5,000. Uy, pastila no? All roads lead to barangay. Sitio Lipatam na karon. Adios. Ito mga kagalaan, nakalimot naman. Na may tao. Ha? Na, di na kailag tao. Harry Beltran. Di na kailag tao. Di madag, di kailag tao. Sulungon ko ni ron taon-taon. Di madag, di kailag tao. Sa ako ni sulungon ko ron taon. Di sa pag nagsakit ni Hontel. Sulungon ko man eh. Unsa? Kung tagaan ko kabaw da. Agong taon. Kaon kay tag kumo. Kana pang kabaw. Clint Eastwood. Uy, nasuki naman itong amigo Clint Eastwood. Anak Jirjiri. Nasuki naman. Wasa, good morning. Napod ya, amigo. Durami na juga. Ang sarang komentaryo, bro. Dunggabon po ta. Lala, kaya adlaw magkaroon sa Sabado, mga igala. Relax ta. No, relax ta, relax. Hindi ka ta maghisgot yan ang kuan. May tungo sa itong katilingban, kaya maura maghihapon. O man tayo nag-anan. Ug ato, mga igala, sigutan, pero bida, nagsakit-sakit lang sa duguhan. Tingnan mo. Lagi. Sunod na po ito si Mana, maghigot na mga bukat ng hisgotanan, kandidagon tao. Karon, relax ta, be. Ato sa unahon ni ato, mga galang pangutana. Aron nga doon na mo panahon, yun na diha, be diha. Mga sigilanon nga way resibo. Ay, pangutana. Unsengan sa iring nga kamao mo tugtog og mga instrumentos musika. De, mga tambok dek otok. Kumbaga, unsay mo itawag sa iring nga maantigo motugtog sa mga instrumentos musika. Tumaga. Tambong otok. Tumaga, Lenzo. Dili naman yung tigmo-tigmo. Actually, nawa naman yung tigmo-tigmo karon, no? Nagabatikod mo nga usan ni sa mga atong kabahin ba sa atong kultura kanang tigmo-tigmo, tagan-tagan. Nawa na no? Nawa na. Gani,
doon ay mga pagtuon karon nga nang gawas nga ang henerasyon mga igala gikan sa tuig 2000 Gs ang mga nahimugso ba sugod 2000 Gs apilong kabataan ini o mga henerasyon mga igala nga minus og physical activities Hilungos atong lungsod. murag tinuod ni gamay. O hindi gamay, tinuod sol. Hindi ka gamay, tinuod ka sol. Oh. Kasumagod, be. Sa inyo dihang palibot, nakamatikod, pagurmog dunay bata, mga higalang, nagduwag batulata. Nagtuo, gani ko nga, kining bagong kabataan karon kining mga nag-grade 1, nag-grade 2. Wa ni alamag kung unsay batulata. Oh, wa ni alamag unsay sibsib. Wa ni alamag unsay dakop-dakop. Samot nagwa ni alamag mga ilag unsay batak-batak og kini ang dampa, bamer og tumbling-tumbling. Di ba? Oh, no, uy. Kanang lupa langit. Wa na. Oh, tubig-tubig. Wa nang bugani magtumbling-tumbling sa galingan ka Ma'am Salud. Wa nang galingan po lagi. Wa nang galingan. Ang tumbling ito maog boka. Pero maog di ba, no? Nagikan tinuod eh. Gikon mga igala sa tuig 2000 Gs nga henerasyon minus og physical nga activity ang kabataan. Gani na pukaw mga igala ang ilang buot niining mga bag-ong teknolohiya. Hilungos atong lungsod. Oh, bag-ong teknolohiya. Gani day mga pagtuon nga makamugna ni mga igala og dual personality sa bata. Dual personality. Oh, kay ang bata mahimong nas inyo, hilom kayo, no? Wa mga igalay kasikas, maado pa'y unas kay matandog mo kanaas pa. Oh, pero kung ari mga higalas online sa mga group chat, sa mga bisan unsa nga mga chat group, no? Ari sa Facebook, comment section, purbida. Og na classroom pa rin. Gibaatan na ningong payapayag, baba. Oh. Kay comment diri, react dito, heart diha. Oh. Sa mga group chat, di mahilom, itang tanangan, magsusunod. Pero hilom ranas ito hilom kadyo oy, ha? Bisan pa kang umigas di tingog. Oh. Mao ni ang kuan ba usa sa nakahatag mga higala og tanghaga ni nato sa pagkaron ug unsay ato mabuhat ni ini kay wa naman tag makaila sa tong kabataan tingali. No? Murag wa na ta makaila. Kay sumagod katutuwa mga galang duha ka mga bata nga namusil dito sa Tacloban. Oh. Sabay nagtuoy taon nga katong gamatitoy nga bata. Doon na sa mga galay ingon anak nga dagan sa pangisip. Ha? Nga ang iya mga galang hunahuna kanang criminal minded na ba? No? Unya di ta magdahom nga nabukas na mga gala ang iya hunahuna sa mundong sinungaling. Imo siya tan-aon. Oh. Gamatitoy ka nga bata, no? Og sa kuan pa, kakao pa, piyasot. Piyasot. Oh. Pero di ay ang iyang hunahuna matured na. Ha? Isboko ni mo na nagkahuna na sa mga higala ni anang may tungod sa juvenile justice. Ha? Nakahuna na jay kini ang alamag may tungod mga higala anang mga permit to carry, may tungod sposil.
Kay lagi bisan tuon og nara sa ato. No, ato ra nakitaan nga nasa sala nagligid-ligid, mao man kasagaran. Og di sala kwarto, ligid-ligid na may trabaho ini nila. Oh. Maazo pa inasal kay og abo human sa tulog ka oras, hauno naman ang ginil tibok adlaw ligid-ligid. Di man ka makadiparar. Nga unsa na mga galay ilang nakatunan kay lagi ang tanan nga mga informasyon both nindot og ngilad na mga higala sa ilang mga kamot. Da labi na og maka doon na po yung mga ginikanan nga kanabang hasulay ni bata oy mura man og kuan gumigasan permi di man puso. Oh. O sa itong buhaton atong pan-an mga higala gadget. Pan-an atong iPad, atong pan-an og cellphone. Oh. Tuslokon ng YouTube da nagpujo lagi. Naglurat rag mata. Bata. Nga di na ka makaila lagi dyan tinuod ka personality. Ha? Matinga na lamang ka ba? Nga nana-design yung na no? Kay kanya adto mailhan mo mo ng batang sipat. Ha? Mailhan mo ng batang sipat. Ngano man? O sa may imong tilhanan? Ako, akong tilhanan ano? Kanang bata mahilan daghang uwat ang u. Kanang daghang uwat ang u. Dili nang pahak. Kanang katong uwat. Hingagi magkasamad. Oh. Asang din naman itong ginukang ikagin. Asang din naman ito. Oh. Kanang katong agi sa samad. Kay nagsong-soong ng ilang silong. Oh. Kapila ka na mabato eh, mga hilang laspan. Mailan sa ba? Kining bataan ni sipat katong kadso ni ho. Daghang katong sama dag-o dag-uwan. Kay di man masamad nagbata mga hilang magpudura, di masamad oy, labi pa oh. Di masamad oy. Pero og kanang bata nga murag perming umigasan, di may mozo, di may mutang. Aw. Di ito nama, ladyo nga dunay daghang uwat ang o. Gawas, tingalig, ahintin disgrasya. Ahintin di malas. Oh. Nabuhi ilang giingon kanya ito nga, basta kuno duhay alimpo. Og di ko na bright si Awan. Pero kasagaran siguro ana si Awan. Di ko mo to ana. Di ko mo to ana. Ito sa limpo og na napo kalimpo. Sumisay sa limpo. Oh. Pero mo lagi ni. Ha? Karon maglisod na ta mga galag ila sa tinud-anay nga personality sa atong kabataan. Gani in worst cases makamugna mga galag kini bang bipolar ulahin nga lahi nga personalidad sa bata. Oh, kanang mo lain iyang reaksyon sa usa ka butang. Oh, tagaan mo sa sitwasyon, lahi iyang reaksyon, naiuban bayolente. Oh, naiuban muhilak lang, naiuban war reaction. Yun ana. I think it's high time tingali nga atong monitoron tong kabataan, no? Atong i-engage sa mga gala og kini bang physical activity, no? Mas maadyo tingali og bisag sa usa ka semana ba, kana malamang Sabado ug Domingo, no? Atong hikawan tingali mga gadget, oy. Ha? Ato tingali hikawag mga gadget no Sabado ug Domingo. Kay huwa naman. Di naman ta mga gala maka monitor kung sa ilang gibuhat. Unya mao ni ang ilang kini ang emotional quotient ba?
No? Kay lagi karon mas na-expose man ta mga higala ining social media. Kini bang kuan kini ang usayngan ini pag-release ba sa atong dopamine? Oh. Kanang dopamine mo na siya ang chemical sa utok nga reward gland ba? Oh. Reward gland sa atong utok nga malipay ta. Malipay ta. Example, mag-post ka diha og isa unsay mo i-post. Oh, daghan ka yung like, burbida. Musakay mong dopamine. Oh, lipay ka. Kay dahan like. Pero og maminusan lamang. Oh, example, imong kada post nimo daghang heart. Oh, si Tiwi Rabi sige nag-heart. Uska adlaw ana. Si Tiwi Rabi like na lang. Di na mo heart. Ako makaingon ka. Nalain tingalis TV na ho. Awa naman sa mo heart. Like naman lamang. Adios. Di ba? Kawa na lagi na nata mga igala sa pagkuan sa tong ato na bang gihimong matrix ba? No? Ang kada lihok na to kinahanglan dunay tugbang. No, ato mga igalang lihok kun dunay tugbang kay mao man sa social media. Oh, nag-post ka dunay mga comment, no? Og why mo comment, nay mo like. Dunay gyud tugbang nga imo maabot. Ganahan ra magsitan-aw nga, si kuno lingaw sa. Post na pag kami. Oh, tanawon lain lingaw na mo sa. Pero sunod yung post, og wa na sa mo like, wa na sa mo love, wa na sa mo heart, wa na sa mo unsa diha. Bida man ka. Uy, wa naman sa malingaw. Puro matandong ka, oy. O natandong ko nakaigdughan ang kabataan karon. Oo. Apila lamang ni mga igala sa mga negatibo nga kuan ha, epekto sa exposure nato sa social media o sa kini ang bag-ong teknolohiya nga atong na tagamtaman karon. Doon na po yung mga nindot, no? Kabantay mo nga ang atong mga bata karon bisan pag di pa ka mao mosuwat, hanas na kadto mo in English. Aray! Ang kabataan karon di pa ka mao mosuwat, di pa ka mao mga igala mo spelling sa ngan, hanas na kadto mo in English. Lahi sa una. Sa una ka mo kamauhan, good morning, goodbye, resist, go home. Maura mga doon. Maura mga doon in English ah. Kung makasulti kag lain nga mga litra in English, bright ka. Bright ka. Resist, go home mga doon na. Resist, go home. Oh. Pero karon wa na oy. Ha? Gani. Na yung mga pagamangko na nga mga spoken in dollar may mga pagamangko. Mas maglisod pa gani silang sabot sa pinulungan nga binisaya atong kaugalingong dila kaysa in English. Hilungos atong lungsod. Maglisod silang sabot. Oo. Labi na to mga igalang nasa mga syudad nga kabataan nagdako. Oh. Oy. Di nakadto ko sabot. Di na to kasabot og Bisaya. Oh. Musukol na god og mga pariner nga mga bata musukol ng istorya oy. Oh. Kini na mga bata sukol pariner istorya. Normal lagi ni mas bado tingalig ato mga igalang hikawan o gadget atong kabataan bisag sa weekend lamang aron nga mabalik ba ang kinibang physical activities ilang kalawasan nga lihok ba ilang kusog no o kini ang ato puuntang matudlo ba pagbalik nila ang mga kalibutan sa kabataan kaniadto nga sa magkaron nahugnas kalimot. Oh. Nabasin mga higala og kita na lamang ang mga tiguang igabot
si Makong maabot kong 60. Oh. Kita na lamon siya magdampa-dampa. No? Masa mo ko itong mga physical nga activity ba sa pagduwa-duwa kay makuan ang ila mga igalang curiosity, maukay ba o ang ila may lang creativity o ang ilang kiniang pagsustinir sa kalisod. Oh, kanang paghimog tabanog. Oh, ubida nahurot ang mong silhig anang tabanog kapila ko bunali ana. Kani mga kumao lagi mo himo. Sukas kung tukog kay magpangabali man. Ang among tambok kadto nga silhig nga kani ang tukog porbida hingnipis na agibunal diri na. Kanang nahurot man eh. Oh. Kanang pag lingin mga higala sa para dus-dus anang luthang. Oh. Luthang nga kawajan man na nga sanga. Naman kay para dos-dos anak para mabuto. Oh, kawajan gyapon to pero imo na jang sapsapan nga kutob buhaom sa bangag sa imong luthang. Kuti man to kay o pataka kag lahap mga square di gyapon sud. Oh, og musod magani pisot. Oh, nipis na kano pisot. Oh. Kana ba wa may nanay mo tabang nimo pagsapsap ana. Wa may imong tiyo mga ganang mo tabang sapsap nimo ana. Wa. Kana. Kaysa naman magsigi ato pasagdan mga galang kabataan nga ligid dire, ligid dito, murag inasal. Ligid. Nga, wa na ba? Ang ilang physical endurance, wa na. Oh, unsa man, mubangon rag mukaon. Oh, unsa sa mga bintaha-bintaha og kuan, mga panimay, aw, nara na dangdang pirmi ni anang aircon. Oh, sa una makatilaw na mag-aircon musod bibitahan katong mahalon. Oh, tadihan ang aircon kalkuino sa una. Makatilaw lang mag-aircon og musod kalkuino. Ha? Linimbungan pa kadto pagkasod. Amuro bag ato mga igalang gibibi pag-ayo ang kabataan nga di na nato sila patilawon ug unsay mga kalisod. Ginagmay ra gud ning kalisod no. Base ra gud sa ilap mong levels nga bata. Pero wa na. No? Di na kay nato sila expose nga na kay lagi di ta gusto nga maglisod ang atong bata. Kana bitaw mapandol ang bata madagma. Muhana og hilak. Oh, ano ingnon nga adyaw. No? Adyaw og bangon. Bangon! Labon way nakakita! Napapahairan na mong samad! Ano, hing-hing na nga! Sakit ahong tuhod! Kita pala mo sa tuhod, gamay pa ko, pero wa kasi kugan nga mo dugay! Kaya sige nga galaklog! Totoy mula, injured man's Alex. Injured is Alex ay, God. Hey, Sir Dick Alpante, good morning Najib. Watching from Antipolo City. Apiki magkayo imong Q&A portion. Oy, wa may sayon-sayon di halon. Wa, no mercy ni. No mercy. Lala. Be, sa di patang padayon mga gala kay alas 10:42 na masing mapikit as oras, ha? Matingob na pod ni, matingob na pod.
Ato sa nipalutson ato mga ginagmang small business. Down. Kay 25 na naman katao mangita din eh. 25 na. Si Mama Porings, Manong Nestor, Liberty. Mana Nading Ralios Tabonok, Mana Alice Colina, Papa Pidoy Crisostomo sa ang haring kuani, ang hari ni Skuratsas Tabay. Pero retire na. Si Mama Magdeng Crisostomo, ang inahan sa Barangay Tabay. Si Osting Riuma sa Sanuan. Si Mamiset og si Derisin. Si Inday Gamay, Inday Dako, ang kabataang Manuhining. Oh. Si Mother Got Siring Rabi. Aha. Kabulakan, wa na po kan hibaw kabulakan ron oy, kabulakan wa na kabulakan. Mother Got tingala mo katapos ang Reynas Kabulakan. 1959. Mother Got Siring Rabi. Si Manoy Rolly Aquino. Si Part Ray Bohol. Nanak po nangutan na. Kano sa kunog pahit ni Ray Bohol. Di lagi tao ni sa boxer. Oy, di tao ni sa boxer. Retire ni tao ni Smart Ray. Oy, si gunod-gunod ng tubo. Ang boxer si Ray Mark Bohol. Dili si Ray Bohol. Porbida. Oy, kamo po no. Ihon Smart Ray. Tapos mananina sa Busido, sa painitan. No, lami na maginasal dito sa Talisay. Si Mian Rositi. Kuani, nani Golden Sun, Kanot Rositi. Kuya Kim. Si Mark Quason, si Managaring Quason. Si Ma'am Bibian Labidis. Dodong Leonor, o si Esther Abales. Langlaog pa rin baboy ron. Si Pilay Rositi. Si Kans Ricto, nga naperme naglingkod sa gawa sa ila. Si Modeng Rioma Ogse, katapusang enrole. Ma'am Endring Zamora. Ato sa Nipalotson. Ato nga ginagmay small business. Mobalik, patamang agalaw man lamang nini. We will be right back for more. Promise. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, potokotsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake, ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. May Mumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwang nga isda, syae, lechon kawali, o ang nagkurug-kurug pa yun nga humba. Ano na pa yun linat ang kabaw, matag adlaw birnis? Anaan himutang sa RV Fulachi Street, dool sa eskina sa Camano Vidal. Ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit kanton, bami, pansit gisado, lumi, ug uban pa. Alang siya mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. May Mumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan.
Ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, digo, lechon tray, mga taging sista ug uban pa nga maginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex perting dugaya madunot na lang ang naghigda. Ang higdaanan naa pa ni apa gyud mga party accessories sama sa balloons, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party naa kayo sa Uybini Store. Andam pa gyud silang muhimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kung ana og ni apa gyud school supplies, photocopy ug rush ID. Naa unsa pa gyud imong gipangita ato ana sa Uybini Store. Naatapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. Nanginhanglan ka og moproseso sa imong business permit, bago o renewal, registration, processing sa imong mga dokumento sa imong negosyo sa BIR. Aw, ni ara ang TANS Bookkeeping Services. Naa sa kalye Santo Niño sa lungsod sa Ilongos. Andam nga mo explicar punto por punto sa imong tanang kalibog gikan sa proseso sa mga dokumento hangtod na sa mga komplikado nga mga implikasyon sa bayronon sa buhis. Ang CEO mismo sa TANS Bookkeeping Services nga si Silvana Lilibitan, Certified Public Accountant, ang mopasabot kaninyo. Paspas nga moatiman sa inyong tanan nga mga panginahanglanon sa pagbandagan sa inyong negosyo. TANS Bookkeeping Services. Makiangayon sab kayo ang ilang mga fee sa bookkeeping services o sa tanan nilang mga serbisyo nga ilang gitanyag. Samtang mo proseso sab sila sa mga pagpatitulo sa yuta o uban pa. TANS Bookkeeping Services. Samtang gipailaila usab ang labing una nga locally made nga udong dinhi sa lungsod sa Ilongos. Ang King's Udong. Usa sa madali-dali nga sudan sa atong makisunan sa labing barato pagyud kayo nga presyo. Ang udong busa tilawi na. Ang King's Udong ginama sa barangay Himuaw sa lungsod sa Ilongos at bang sa Himuaw Elementary School. Mapalit kini sa TANS Bookkeeping Services sa kalye Santo Niño. Pangita alamang si Ma'am Lilibitan. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Kalutok bang atak na sa 93.5 Marion FM. Alas 10:49 na sa kabuntagon. Balik ta mga galas na papanag-uban sa Tulumanon, ang iyong Tulumanon nga hilungos atong lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning, pag-usab, Hilongos! Welcome back mga galas na panag-uban sa Tulumanon. Sa gihapon, padayon ka mong napaminaw niyo, boss nga lagat sa kanginan. Ang ito amigo nga way paglubat. Ang ito amigo nga di na yun bungoton. Najib Montera Kobyo, makiguyo kung yung pinangga hangtod ta karong untop alas 11 takla na ining kabuntagon. Kabuntagon, kay so nang Ilongos to rin adlaw mga higala nga Sabado. Pizza, oy, 8 na oy sa buwan mga galas Agosto to'y 2026. Kumusta na ikaw? All roads lead to Sitio Lipata. Hindi naman nila ang mensahe diri. Ay, wala mo makiti na. Pagtagad, be. Why politika karon ha? Istorya tag positive vibes karon aron nga makapahuway imong taas nga high blood do. Ang high blood ra ba ka o kung di ka masuko. Stress reliever na to ni pangasaba. Engineer Danny Carillo, sir. Maso good morning, sir. Kumusta na ikaw karon? Frederick Rabe. Maso good morning ni Muda Tiwi. Ikaw ang Daplin sa tiwa. Hindi lagi kita mahisgot na naman kargador. Tiw, kay Waknas Libito. kumusta na ikaw karon? Waknay source Libito. Kung sa ilaw, kini mga kargador itaon. Ang akong i-inspira. Clint Eastwood. Maso good morning ni Muda Amigo. Gurami naman kami go. Mr. Tabords! Karon.
Flora Bel Retulia, shout out ko ni Tia Inday Rinya. Birthday karon, 91 anyos. Aha, 91 anyos. Naminaw jud na sila nimo kada adlaw. Shout out please. Oy, happy birthday nimo dia, Tia Inday Rinya. Happy birthday! 91 anyos, no? Porbida, no? Porbida ako'y makaabot ini idara mo na klarong gaba. Oh. Kaya karon pala mga idaan, anak, abjogo na. Wak pa gani katungas mo binta, ha? Kung saan kang mabot 91, no? Ulahan ka niya, Tia Inday Rinya. Happy birthday na, 91 anyos karon. Happy birthday! Way kaon. Wa mag-ingon. Wa mag-ingon. Maximus Prime Palo, do mangutana ko. Gihimo ba ang Jolene para rajod sa purpose sa syumoy? Or naadyo laing main purpose? Naadyo tingali, oy? Ha? Pero primarily toy mangunisa kaning Jolene marbles ba? O marbles o joy kuan niya kaning para ra jud kalingawa ka kaning duwas kabataan, pero mao lagi ni adi sa ato kaya ta may butang sa abuhan. Ha? Ang mga Jolene nga kuan kana na ang gamay ra ka jud kolor ibutang sa abuhan. Ig humagdungag mamords na kadyo kana kolor naglandra kas na kolor ba. Pero masubraan po, mapugarot. Mapugarot ang Jolene, pugarot. Labi nagsige kahagko, mga kala inig punggit, sige kahagko, mapugarot. Clint Eastwood, dito ka, adios. Yapiki na po ko. Para rani, ma-divert imong topic out of politics, no? Tinood na, no? Mana sa kalendaryo o sa carpet o sa tualya o di ay. O dari, Clint Eastwood, mundong mapaglinlang. Mundong sinungaling lagi. Kanya to kay makahibaw, makasbata nga napukaw na sa mundong sinungaling. Ito, nagtutubako na skills bilyaran. Mura nagtahor, magulit og tubako. Mura nagtahor, okay nga, ato napukaw na sa mundong sinungaling. Nagsugod na krimen. Pero karon di nakatagaan, oy. Di nakatagaan. Oy, Faith Casinilio, mga good morning yung daday. Yapiki na po. Lagi day, sige ito yapiki nila, oy. Frederick Rabi, unsay balita sa 14 kakador, di lagi ta maghisgot natin yung musaka tong dugo, te. Si Libito pangutan atew. Si Libito. Elmer Suqueño, oy boss, Elmer Suqueño, sa Earthworks. Happy 53rd founding anniversary sa Alpha Caparo since August 8, 1973 to August 8, 2026. Long live brother and sister. Long live din niya. Boss Elmer Suqueño sa Earthworks. Sakit-sakit naman sila munal. Di ba ang long live boss kato man ang duhanay paso, no? Duhay paso. Mo na itawag long live. Sa Alpha Caparo. Mga akro. Sa una college ko hapit ko makasuod ini sa San Jose. Kaya adto man ko mistabadyan sa Acro 3. Pero koto ko si snack permis orientation. Di ko lahos.
Atong nga mga islamadan, adi, mura kong akro, pero dili ko akro. Ukra na hinuugo, ukra. Wala, kung live na dyan. Oh, happy anniversary sa Alpha Kataro. Kining amo kay ko man eh, long sleeve man eh, long sleeve. Wala na yung mga mensahe diriya. Alas 10:52 na mga galas kabuntagon. Mga tambok kotok atong sublion mga galang atong pangutana karong buntaga. Sa atong mga pangutanang way resibo. Mga sugilanon nga way resibo. Good morning, Konsyal Bongbongong! Good morning, Boss Bongbongong! Ato pangutana karong buntaga. Unsay itawag nimo sa iring nga maantigo motugtog sa mga instrumentos musika? Ha? Yes, Boss Bongbong, rocker man eh, rocker. Headbangers ni. Katong kuan lang sa una tong pag de Disyembre nga ning sista si ning gitarista si Boss Bongbong bila awit ng kabataan. Natulingig ko pagkauma. Si Headbang. Natulingig ko oy. Si Headbang ha. Sabi nag-igsinggit pa doon kuros to, ha? Hapit ko butsugi, siglukso-lukso. O sa yan, Maximus Prime Palo, Iring Kaban. Wow! Pataka! Unsay tubag ni mo do? Iring Kaban? Wow! Pataka! Tiwi Rabi, Kitiring. Wow! Pataka! Mataka. Dol Spaniha. Dol, kalau sa anniversary sa Marine FM, humana Dol. Ha? July 8 ito anniversary. Oh, timan markahi lang yung kalendaryo lagi. Markahi na July 8. Kuha na. Tangkod daw sa kabuuan ang nakalabay. Kuha na lamang 355 days na lamang. Kuha na 335 days na lamang po noon. Oh, mag-anniversary na po hapit. 335 days na lamang. Ito lang po. Maximus Prime Palo. Wow, ay lami! Wow! Pataka! Ay, alas 11 na? Napupos yun. Napupos yun parang uban. Mura nagawa ba? Pero na Ito sa tumago, lang ato pangutana. Mga sugilanon nga way resibo. Unsay itawag nimo sa iring nga maantigo motugtog sa mga instrumentos musika? Ang saktong tubag. Musician. Musician. Way lame. Iring ko lang, iring. Nagawa ako tugtog sa mga instrumento sa musika. Musician. Enrique Alpante, atar apiki lagi kata, apiki lagi, oy kutaw to doon. Sige,
Nagkaway iro, nagatudo, nagkaway. Awa na iro kay iring naman eh. Wala igong manawin sa iyong manawin. Ito sunod si Mana na po na. Sunod si Mana na po taon. Magduyog ta. Sasamang takna mga hilang samang istasyon. Lahala, sangan kitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa ito pinanggaon, manggihunaw-naon yung pangabaga samahan sa lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan o sa satong buutan nga mahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini niyo boss nga lagas kangina ng inyong amigo nga way paglubad. Ang inyong amigo nga di na gyud bungoton, Najib Montiracobio, manamilit og moyon. Ang katarong ug ang kangayan. Magpabiling idlas kana kun dili pangitaon sa katawan. Hilungos atong lungsod. Adto na Minoy! Daghang salamat sa inyong pagtubay! Adto na sila! Maadong good morning Hilongos! All roads lead to Sitio Lipata! Soar high! Hilongos! Atong lungsod! Sunrise in the sky, so